O karon sa tumalita gikan sa tong lokalidad. Gidagsa sa mga bisita ang Fogwang Shan Chu Yun Buddhist Temple sa Dalan Virama, Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo atol sa kasaulugan sa Chinese Lunar Calendar karong adlawng Martes, Pebrero 17, 2026. Kini nagtimaan nga sa Chinese Lunar Calendar kay motabuk na sa Year of the Fire Horse gikan sa Year of the Wooden Snake sa nakalabayng tuiga. Sa ginabis Bumbo Radio Cebu News Team kang Erwin Go, ang advisor sa Buddha's Light Association Cebu, nga ang maong templo kay adunay pipilag ka mga kalihukan atol silang pagsugat sa Chinese Lunar New Year sama sa bell ringing, wishing tree, lion and dragon dance, fireworks display, wushu and tai chi presentation, Chinese calligraphy writing ug uban pa. Aduna usab nga manakahatag nga baligya sa mga pagkaon, adunay inspirasyon nga insik sama sa tikoy, Chinese tea ug mga vegetarian dishes. We start with a lot of our programs, Chinese cultural, Tai Chi, we have Wushu, we have Dragon Dance, Lion Dance. So these are all related to the Chinese culture. Aside from that, we have a lot of presenters. There'll be a lot of song and dance numbers. Yeah. Aside from that, daghang kay tag mga booth diri within the temple itself, natay wishing tree, natay fruits offering, lights offering, incense offering. So daghang kayo lain-lain dito sa Pikas, natay calligraphy writing, so they can write, natay sutra writing, nasay costume kuan rental. So maka-wear sila Chinese costume. And then all around us sa garden, daghan kay mga booth. So lain-lain nila ang mga baligya diri. But all of them, kunay food, it's all vegetarian. So no meat ni tanan diri. Si Erwin Go, ang advisor sa Buddha's Light Association Cebu, pamulong nga gipaambit sa mga templo sa Chinese Lunar New Year nga ang tinuod ng kayamanan o sa kinabuhi kay ang kalipay og dili ang kwarta ingon mana, ang tinuod nga kakabus kay ang kaignorante og dili ang kwintada sa kwarta.